morning mga idol. Magluto tarong nga tinupok manok. Sa kumuntagon ba, lamay kini higop sa bawah, tanaw ha. Magluto meron tinupok manok. Kaong tinupok manok. Lamay kina si idol. Kaong gay lamay kista dali. Basta ka sa busog ni mo ani. Dalawa mo ba? Magluto mo ron, manok luto ni kauno na namo. Kanong pre. Okay. Kuha na kong lamas. Follow, like, sa mo like, share vlog. Ilaw ka na lamiging advertise. Musto yun. Hindi na ako na kong ginamos, no? Plus carbon. Tangang ginamos na. Ginamos na. Baik. Masuk si sagu guys. Dari sini ke kanan. Mga idol, yan ang paglamas mga idol. Bumbok malam manok. Awa. Oh, ini sila bukan manok. Morning. Ano lang? Sini maglaway ani. Susunod yan ani. Oh, tingil takstan nga no. Awan niyo. Las kulon ng biluto, kailan may biluto kulon. Bakun. May ano eh, oh. Sige, maglaway na eh. Ano siya? Pero mga idol, luto na itong sing manok. Mangaon at sugod. Mangaon at sugod. Pamahaw ba? Panawaho. Paksitor ko. Dote kami mga idol. Pasidit Bau. Ini dah. Imus. Advertise mana? Jadi lagi nembutun. Dah. Dah. Imus. Go back. Oh. Higop na.
Kasi di ganahan na. Bisang manok. Tapos buntag kumahaw. Diba? Wala ko hingok, wala ko kuko. Kuko na. Nah. Kanon, kebanyakan kanon. Lang apa ya? Aso-aso pa, no? Aso lah. Nah, ini kayo. Aso. Kailangan ba? Gago! Tay. Yung sili pa lang. Hindi mo kami. Mga idol. Mahak ng mga idol. Oh. Yan. Tungol. Shout out di aking puge. Ulo na po ko. Bro. Lama ya. Digo pun. Digo pun sa bawah puwe. Wala man kusulan na kanina kusulan puwe. Ito ko higop puwe. Muta.
Hidup, kulun pugi. Kulun. Hidup. Gitu gue. Udah mulut gue. Shout out mo dyan sa mga katrabahoan ko dyan. Si Silor Tanan. Shout out mo dyan. Happy birthday din, engineer. Happy birthday. Kumain kapit tayo. Bigyan. Yan na bigyan. Awa, mos. Kasile. Ah. Ah. Ikaw gusto ba, eh? Ulo pagi. Ulo. Ulo, manok eh. Manok. Hindi ka nahanap tao, no? Manok.